Hello friends! Na ako'y nabasa nga post sa Facebook nga miingon dili daw applicable sa Pilipinas ang dock cover and hold tungod kay ang atong mga buildings majority dili standard. Unsa inyong maingon ani guys? Naapoy ni comment sa usa nako ka post nga after 3 seconds dapat mo evacuate na sa lugar. Kay na ako'y na post based from the experience sa Japan nga if after 20 seconds ga-shake pa ang ground, dapat mo evacuate na sa lugar. But naay ni comment dito nga dili na paabton, may man daw kuno ang Japan kay standard man ang ilahang mga buildings, but in our case sa Philippines dili. So majority, dili man siguro tanan pero ingon pa, majority sa mga buildings sa Pilipinas substandard ang mga materials nga gigamit. That's why nga pag maglinog dili na daw kuno applicable ang dock cover and hold. Unsay inyong maistorya mga friends? What can you say about it? Just post your comment below this video. Bye bye.